Talong lagi. Kita manino itirahan. Dali! Yara, liyo kita ganina no? Dali. Uban mi sa inyong na lang ba kay magdula ta dito magpasalida-salida ta. Sige. Laki Rara, minaw lagi sa inyo ha. Lakaw siguro si mama. Labasi. Tara, magdula ka ninyo kay wala silang purita. Ma? Ma? Wala man si mama do. Ha? Wala siya tao. Lakaw siguro si mama at merkado. Timinga, oy, dali kay magdula ta. Gani, tibi-tibi ta ninyo ba? Nyaman, ako'y artista. Sige. Sige, kamoy mananawa. Kuha ninyong TV. Sige, ko. Sige, dali ko paabot ha. Dali, butang. Dali. Ibutang Tara, bato, be. bulak para gwapo ba? Sige, dali. Dali ka na sa pikas. Bi bato, be. Ito yung order yun. Uy, So nito atong tanawon clear kay katawanan kay salida. sige daw. Sige ka mo dong. Dito kita na no. Sakit atong tiyan ano Ibalik na Kiara, sige tinutian Kiara. kay katawan naman sa tanawon kayong tiyan. Sige lang. Gwapo naman siya. Ang mina Kiara, be. Nauto na lang Kasi kita yung tiyan ba? A few moments later. Chasulay lang ta. Gira. Isang bala ka lang ngayon. Hindi kita uurungan. Kaya magtago ka na. Hala Claire, may gota. Lumabas ka na dyan. Dahil alam kong nandyan ka lang. Ay Claire, tutukan ang armas may gota Claire. Kirara. Clear. Magtago na kayo. Dahil pag nakita ko kayo ngayon, sisiguraduhin kong matutumbak kayo. Ato, anong pangalan Kirara? Gani. Ano nga Claire, kabasig may gota.